Mga day na ako story no, karon lagi na ako ni istorya ninyo. Usa day ko ka OFW sa una sa Kuwait ug walid to ko sa Kuwait mga day. Nag-struggle ko sa ako ang amo, unya nilayas ko. Unya niadto ko sa Polo Owa sa Philippine Embassy. Nagstay po ko dito og murag duha ka semana mga day. Sus grabe ang akong experience dito. Long story short mga day, nasakit ko sa akong amo nya, dili lang gihapon ko nila papahulayon, tag duha ra ka oras ang akong tulog, so nag-decide na lang ko day nga mulayas ko. Pag abot na ko dito sa embassy mga day, sus maldito man kay itong reception dito Feeling na ako labad kay ang ulo ato kay daghan kay mga babae nga mga layas nga mga naabuso na rape, giplansa ang nawong, mga balian. So labad kay ang ulo asikaso ato mo sigurong aburido kay ang ulo pag abot nako. Daghan kayong mga nagstay dito nga mga na-abused unya saksak sinagol nami perting piutak, crowded na kay mi didto, walay tarong mga liguanan, walay tarong libanganan, perting paita day. Nay uban nalisuan na lag pangutok day. Akong amo day gusto niya ipabalik ko didto sa ilaha day, dili na ko mobalik lima ka anak. Perting kapuya wag gyud kay pahuway-pahuway. So ang ending day dili niya hatag kong passport, so iya kong gipapriso day. So gihatod taon ko nila dito sa prisuhan day, mao ra to. Unya, ang experience po na ko sa prisuhan day, grabe po. So, abang-abang na lang mo day, basig makashare ko sa akong experience sa prisuhan. Moro to mga day.